pagsakit ay kusang mawawagi. Idlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilikha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin ka niya sa kahariang di mawawala. Handa ka na ba? Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong pakig-uban, welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan sa ato ang panag-uban ining maong programa. Ato ning sugdan og kablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat alang sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan mo nga Dios nga magkagagahom
Dios nga mo'y nagatiman kanamo. Dios nga mo'y tagiya sa among kinabuhi. Dios nga mo'y nagluwas ug nagbag-o sa dagan sa among pagpuyo sa kalibutan. Amahan ni ana usab kami aron sa pag-uban, sa pagpamati sa imong mga pulong, sa pagdawat sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahom. Padayon ka o Dios nga nagatiman kanamo. Padayon ka o Dios nga nagtagbo sa among mga gikinahanglan. Busa aniya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Aniya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi. Gamita kami o Dios nining katapusang mga adlaw. Nga ikaw ang Dios among malagaran. Ug ikaw ang Dios among masangyaw sa among kinabuhi. I-bless kino matag usa bisan pa sa among panag-uban sa mga pulong nga imo karong ibutang na usab sa among kasing-kasing. Tagai kami kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing nga mas sinabdanog matinuohon sa imong mga pulong. Salamat o Dios imong pagpanalangin kanamong tanan. Amo kining dawaton diha sa mga pagdaig sa pagpasalamat kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa atong nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good morning, good morning, good morning. Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw sa tanang mga listeners sa 101.3 FM. Walay lain nga naglanog-lanog diri sa kabukiran sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Kundili ang number 1 nga FM station 101.3 nga magsangyaw kanunay sa pulong sa Ginoo. May pagpaminaw, may paghiguban sa tanang mga Alianic family, sa tanang mga Dinoyo family, De Villares family, sa tanang mga kaigsuonan diha sa sitio Pantag, sitio Linaw ug sitio Ampak ug sa sitio Ablay. Maayong pakiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan diri sa sitio Kalugtugan. Maayong buntag, maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, pagpamati sa tanang mo replay sa ato ang FM station. Maingon man sa mga FM station nga nag-hook up nini mga programa. Maayong pakiguban sa tanang Shine FM o sa tanan nga mga kaigsuonan ilabi na sa Kings FM, The Voice of Grace diha sa Lantapan, Bukidnon. 92.5 Kings FM. Good morning sa tanang mga listeners. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga nakasud na sa ato nga programa. Ako nagatuo nga ang Dios nagpanalangin kaninyong tanan og naghatag maayong panglawas. Maayo nga pagiguban ni Jennifer Panonsilio Pangan. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon, Pastor. Gideon, salamat na kasunod na usab ako sa imuhang pag-live. Ang Dios magpanalangin sa matag usa. Pastor, request og pagkamaayo mo, Hesus. Salamat sa pagbasa sa akong mensahe og paghatag og higayon sa akong request from Aurora, Zamboanga del Sur. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Gian Kalinog. May buntag ni Genevieve Kabahog. Hello Pastor, maayong buntag from Paragados family diri sa Tubod, San Fernando, Cebu. May buntag, maayong nga pagkayuban kaninyong tanan ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa San Fernando, Cebu. Good morning. Maayong nga pagpaminaw ni Elsie Candelario, kumusta mo diha day? Og ni Alex Ganso Umak, Pastor, maayo nga buntag gikan diri sa Siram, Bulyones, Bohol. Request awit makalangit, awit sa gugma. Salamat. You're welcome. Pagkamaayo mo, Hesus, diri lang sa ato nga panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. Tibuok kong kasing
pakig-uban ni Brother Josepino Paran. Maayong gabuntag nimo diha, bro. Kumusta mo diha sa Compostela? Kumusta ang buluhaton nga gihata gipil sa Ginoo, gisalig sa Ginoo? Ako nagaampo nga kanunay mo nagmalamposon. Amen. Blessed morning, Pastor Oji, og sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo. Minaw lang ko headset ako gamit kusog kaayo ang makina. Ang Ginoo magatubag sa magauban og magpanalangin kanimo. God bless, Pastor J. Request og labot. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Gian Kalinog. Matod pa kami taga Huangon Christian Fellowship, nagatanaw na usab sa imong live karon. Panalanginan pakasa og dugang sa Ginoo. Salamat kaayo, Sister Gian. I receive and I agree in the name of Jesus. Tungod kay usa sa mga saad sa Dios, mga kaigsuonan, nga mag-uban gayud siya kanato. Dili ko kamo biyaan daw mga ilong tuwapos. Mao ni giingon ni Jesus, mga kaigsuonan, bisan asa taning naong sa kalibutan, ubanan ta sa Dios. Lamang kinahanglan dili ta magduha-duha sa pagtuo kaniya. Dili ta magduha-duha sa pagkinabuhi sa iyang mga mensahe. Aron maikinabuhi nato ang mga mensahe sa Dios, mga kaigsonan, ang mga pagtulunan ni Jesus, kinahanglan tagaan gyud nato og panahon ang atong kaugalingon sa pagkat-on, mga igsoon, diha sa pulong sa atong buhi nga Dios nga naas bala ang kasulatan. Ug haom kaayo kining atong programa sa atong mga gikinahanglan, tungod kay walay laing gihisgutan dinhi kundi ang mga pulong pagtulunan sa Dios nga gikinahanglan natong makat-unan samtang nagpuyo patas kalibutan. Maayo nga pagpakiguban ni Romy Dakias. Maayo nga buntag, Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Shout out ko sa family Dakias na adiha sa Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Salamat sa pag makapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Request ko, binayaw ko. Thanks watching from Malbar, Batangas. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw sa tanato mga kaigsuonan diha sa Batangas. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Maayo nga pagpakiguban ni Mila Sodaria. Maayo nga buntag, Pastor Gideon Wasing from San Francisco, Agusan del Sur. Diha kang Kristo, mga kaigsuonan, doon na kita'y kalipay. Tungod kay bunga na sa balang espiritu. Hinatag na sa balang espiritu. Sa panahon nga ang Dios mag-uban kanato, wa tay laing bation kundi ang kalinaw kalipay. Dili nato makit-an ni mapalit bisan asas kalibutan. Awit makalangit, awit sa gugma diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tinuod, mga kaigsuonan, dunay mga panahon nga bation nato ang paghigugma. Apan kining atong pagbati nga doon na tay gugma sa Dios, mahimo ning dili nato mapadayon kung bisita sa mga butang nga biyaan ra. Mahinungdan ikaw ug ako gisugo tas Ginoo nga dili nato ihatag ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong kusog, ang atong kalag sa mga butang nga dili nato madala sa panahon nga kita kuhaon na. Kinahanglan atong ihatag ang atong kusog, ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, labos sa tanan ang atong kalag sa paghigugma sa Dios. Sa unsang paagi, tanan nga niya kanato, tanan nga atong gibuhat, tanan nga atong gihimo, buhaton, himuon para sa kahimayaan sa Dios. Mayo nga pagiguban ni Lee Barwis Paas. Hello, Pastor, maayo nga buntag, malipay na pod mi. Madungugan pod sa mani. Madadungog na pod sa pulong sa Dios, Pastor.
Okay. Ang tanan mga apostol ba nahimong mga pare? Salamat, pastor. Di gyud nato na dili gyud na basa sa Biblia nga ang tanang mga apostol nahimong mga pare. Naay giingon sa Biblia kamo ang mga hariano sakop sa kanang pagkapare ni Hesukristo, kay nahiusa man ta kang Kristo siya ang pangulong pare. Pero kining pare mga kaigsuonan kung imong lantawon mga alagad nga sas Ginoo. Lamang kung imong subayon ang kutay ba sa pagkapare sa Biblia, gikan sa pagkahimugso sa pulong pare sa Biblia hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus, ang mga pare mga kaigsuonan wala magpabilin sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kung magtuon ra gyud ta sa Biblia mga kaigsuonan, ang mga pare nga gisulat diha sa Biblia mga kaigsuonan gikan sa pagkahimugso o pag-umol sa pulong pare diha sa Biblia hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus, imong makit-an mga kaigsuonan ang mga pari sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo wala na mobuhat ni mosunod sa mga pagtulon-an sa Dios. Mao nang minaog si Jesus kay nakita sa Dios mga kaigsuonan nga ang mga katawhan nga iyang gihigugma, ang mga katawhan nga iyang giluwas gikan sa gahom sa Ehipto nasaag na. Mao nang minaog si Jesus aron hawason ang tanan, dili lang ang katawhan sa Dios kundi tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ug iyang gigamit ang gugma. O nang ipadala niya si Jesus aron ikaw ug ako makabaton tag kaluwasan ug dunay kahigayunan nga makasuod sa dapit nga wa nay katapusan nga mao ang gingharian sa Dios nga atong gialagaran. Maayo nga pakig-uban ni John Mark Ilarco. Good morning, Pastor Gideon. Watching here in Taytay, Banjan, Cebu. Okay, maayo nga pakig-uban. Doon regular diha, no? Salamat kay sa inyong pakig-uban. Awit makalangit, labod diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matud pa, keep God's laws and you will live longer. If you ignore them, you will die. Request og song ning dapit by Together Worship. Salamat, Pastor. Kinahanglan mo magpabiling yun ta sa pagtimaan, pagtuman sa balaod sa Dios, dili sa balaod sa mga Hudyo, ha? Kay daghan nga mga klaseng balaod, like sa mga ordinansa bitaw sa barangay. Lain-lain og mga ordinansa ang barangay, maingon ang lungsod, ang syudad, mga kaigsuonan kos Ginoo. Og lain-lain pod og mga balaod ang simbahan. Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan, lain-lain silang balaod. Na ay mga simbahan nga nagtugot ra nga ang mga lalaki daghag asawa. Kung mangutana ko mga kaigsuonan unsa ng mga simbahana, kabalo na gyud mo ana. Mao na nga ang matag simbahan lain-lain siya og mga balaod. Lamang bless kaayo ang simbahan nga ang gisunod nga balaod mga pagtulon-an ni Hesukristo. Pero kung ang simbahan nga diin ka nagsimba sa Dios, diin ka nangalagad sa Dios, unya kanang maong simbahan na ilalom sa mga balaod sa mga Hudyo, ang may tabo ana mapahitason, tighukom, kabantay mo anang mga simbahan nga nailalom sa mga balaod sa mga Hudyo, kusog kay na silang manghukom. Pero ang kinaiya lagom. Kung mangutana ko kinsa ng mga tawhana, siguro kasabot sad mo. Maayo kay mo hukom matud pa ni Ginoong Hesus, kamo ba? Maayo kay mong mutan-aw sa puling sa imong isikataw, pero tan-awan ninyong mata. Pero tindak ko ag troso. Pati mata di na gani makita tungod sa kadako sa puling. Sa ingka troso ang gisgutan. Mga tao nga nailalom sa balaod, kusog kaayo na nga mosaway, pero utro nga salawayon. Pero ang tao nga nagsunod sa pagtulon ni Jesus Christ, sawayon man sa mga tao, butang-butangan man sa mga tao, apan duol siya kanunay sa Ginoo. Mao nay tinuod
maunang damor kang panalanginan. Kay ang imong suod maumay tag-iyas kalibutan. Sa imong mga labot, uban sa pagtuo, nawatungkuan Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Alex Arsenal Bugtong. Wag igsoon duguro no, pero murag apelyido ninyo ning Bugtong. Maayo nga pakiguban, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Maayo nga pakiguban ni Rachel maibuntag, ni Sister Vivian og ni Jennifer Panoncelio Pangan. Si Romelita Bugais matud pa, good morning nga pastor. Sirinid mi pastor kaganinang kadlawon, pa shout out sa birthday celebran si Mylene Ganya, salamat. Ay, happy birthday Mylene. Ang Dios magpanalangin kanimo og ubanan ka sa Dios sa tuig nga iyang gidugang sa imuhang pagpuis kalibutan. Og naa kanunay ang maayong panglawas og naa ang kadasig kaisog sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Akong ikadasig kanimo, ayaw gayod pagbulag kang Kristo Jesus. Pabilin kang Kristo sa unsang paagi. Kinahanglan ang mga pulong pagtulunan ni Kristo maoy imong tipigan. Usa ka awit mga kaigsuonan nga naay taas lawom nga mga hangyo ngadto sa Dios. Usa sa mga awit mga kaigsuonan nga imong gamiton sa panahon nga imo siyang daygon, bisan kon ikaw ra usa, pwede ka ayo nimo ning awiton aron imong simbahon ang Dios nga maoy tag-iyas atong kinabuhi. Maayo nga pagiguban ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin. Good morning, Pastor. Glory to God. Makadungog na sab sa pulong nga maoy giyas sa kinabuhi. Shout out, Pastor, sa tanang mga anak sa Dios. Si Rims Antua Kabalhin. Good morning, Pastor. Maayong buntag. Please pray for my delivery this day. She is delivery, Pastor. Ang Dios maghatag og kalampusan og kusog og ayaw og kaguol, ayaw kabalaka, just worship lamang sa Ginoo kay giatiman kaniya. Si Jimel Reyes Ariels, good morning, Pastor. Paampo unta Pastor sa akong bilog nga pamilya nga makalahotay langgid kami tanan sa pagsalig kag pagdaig sa Ginoo. Pastor, salamat. Gikan ni Jimel. Salamat sa tubag sa Ginoo. Kining imong pre-request tubagyon gyud na sa Ginoo. Kinahanglan magpailob ra gyud diha sa imong pamilya. Si Nicanor Sodaria, good morning, Pastor Gideon from San Francisco, Agusan del Sur. Matud pa diri naka Bluetooth ka, Pastor. Naglanog-lanog ka. God bless. Wow, no? Salamat kaayo sa imuhang kakugi, Brother Nicanor. Ang Dios magpanalangin ilabi na sa tanan nimong mga silingan nga makadungog sa mga minsay sa Dios nga maoy mugiya kanatong tanan. Awit makalangit, binayaw ko. Diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Sophia Vital Lantiap, maayong buntag, Pastor. Karon pa ko kabalik paminaw sa pulong sa Ginoo. God bless po. Watching from Malaysia. Sister Sophia, bisag dili ka kuyog sa atong nga programa, ako yung mga pagdasig basaha ra gyud ang Biblia. Kay diha ka malig-on ug diha kalikunon sa Dios. Importante gyud sa atong kinabuhi, siya ang Dios maoy mabayaw, siya nga Dios maoy atong masidunggan, siya nga Dios ang atong mahimaya sa atong kinabuhi. Bisan unsay buhaton, importante na align sa iyang mga pulong. Maayong pakiguban ni Noli Prak San Nico. Maayong buntag, Pastor Gideon. Na ako gamay pangutana ba? Asa amo ang cell group na ay pangutana sa among pastor unsa daw ang masinatian sa tao sa dihang magdaig siya sa Ginoo.
Nagkalain-lain ang tubag unsa man gyud di ay ang bation sa tao sa dihang magdaig siya sa Ginoo. Nindot sad kaayo nga pangutana mga kaigsuonan ko sa Ginoo gikan ni Brother Noli. Salamat kaayo sa imong pangutana. Tinuod na mga kaigsuonan, kung magdaig ang tao ngadto sa Dios, lain-lain gyud og bation. Nganuman, nganong lain-lain ang tubag, lain-lain ang bation, kay lain-lain og level ang tao. Lain-lain siya og level. Ang imong mga kaigsuonan diha sa simbahan, lain-lahi sila og level. Dunay igsuon nimo nga nagtuo pero diliin anak kasuod sa Ginoo, masuod sa kalibutan. Doon na po'y mga igsuon nimo diha sa simbahan nga suod sa Ginoo tungod kay taas siya kaig panahon sa Dios. Sa time nga mudaig sa Dios, ang iyang bation ang kagaan, ang kalipay, ang kalinaw, relax nga kinabuhi. Mao na nga daw gibayaw ka. Pero doon na po'y mga igsuon nimo diha sa imuha nga diha sa simbahan diin ka nagsimba sa Dios nga sa panahon nga sila mudaig sa Dios naagyapon ang kauga tungod kay dunay mga kanabitang dunay mga nagtago nga mga kaligot-got, dunay mga nagtago nga mga sala, kasuko, kahakog sa ilang kasing-kasing, mahinungdan dili nila mabati ang presensya sa Dios. Pero mao ni siya. Unsa magyud di ay ang gipakita diha sa Biblia kung magdaig ka sa Dios. Now kung magdaig ka sa Dios, ang gipakita sa Biblia kung wala na gyoy nag-ali, wala na gyoy mga nagtipig nga dili maayo sa kasing-kasing sa tao, sa nauna sa tao. Ang gipakita sa Biblia, mabati sa tao ang presensya sa Dios. Kung mabati sa tao ang presensya sa Dios, mabati niya ang tumang kalinaw, tumang kalipay, ug naa say katagbawan. Buti pasabot mga kaigsuonan, ma-relax siya, makapahuway siya sa mga problema kabugaton sa dihang mudaig sa Dios. Ang pagdaig sa tao nga wa gyud tinipigan nga bati atubangan sa Dios, sa dihang mudaig siya, makapahulay siya. Dili ta matingala mga kaigsuonan nganong lahi-lahi tubag kung ipangutana nimo sa mga tao kung unsay bation kung magdaig sa Dios. Tungod kay lain-lain og level ang matag tao. Buti pasabot lahi-lahi siya og kasuod sa Dios. Doon ay mga tao nagtuo pero dili suod sa Dios, masuod sa mga butang sa kalibutan. Mao na nga dili mabati ang presensya sa Dios. Doon ay mga tao nga nagsimba pero walay basa-basag Biblia, pero kusog kaayo mo tan-aw salida. Mao na nga sa panahon nga magdaig sa Dios, uga. Unsa may gikinahanglan aron mabati nato ang presensya sa Dios? Una, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naa sa Salmo 24. Salmo 24. Mao ni gikinahanglan gyud. Ako na ning kompletuhon mga kaigsuonan kini nga pangutana nga nag-ingon diri nga lain-lain kuno og tubag ang tao kung magdaig sa Ginoo. Tungod kay lain-lain binuhatan ang tao. Doon ay mga nagtuo pero bati ra gyapon og binuhatan. Pero doon na po'y nagtuo nga maayo kay binuhatan atubangan sa Dios. Makit-an sa Dios nga balaan, makit-an sa Dios nga matarong, bisan bunog siya sa mga pulong sa kalibutan apan sa Dios dinaig siya. Like ni Job, dinaig siya sa Dios. Ang Dios nagpasidungog kang Job. Now atong tan-awon mga kaigsuonan ang Salmo 24. 24 versikulo 3 hangtod sa 4. Nya atong hinumduman ang title ni ini ang gamahanang hari. Walay laing gamahanang hari ang Dios. Ingon siya dinhi, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo.
Versikulo 4, siya nga maayog binuhatan. Number 1 nga requirements para mabati sa tao ang presensya sa Dios, diin makaangkon siya kalinaw ug kalipay sa ihang pagdahig sa Dios. Number 1, kinahanglan maayo tag binuhatan sa mata sa Dios. Sa mata sa Dios, ayaw paniguruha nga maayo kag binuhatan sa mata sa tao. Kay ang mata sa tao kung imo nang gukdon, maayo na silang mulantaw karon sa imong kinabuhi, pero kung naan na po na sila maayong tao nga ilang makitaan, biyaan na sadgana. Tinuod na oy. Importante nimo nako natong tanan nga mga Kristohanon, mga kaigsuonan, maningkamot ta panglimbasugan nato nga maayo ang atong binuhatan sa mata sa Dios. Maayo ang atong binuhatan. Kung maghiskot ag binuhatan diha sa trabaho sa imuhang company, maubitaw na niingon ang Biblia nga buhata ang bisan unsang buhatan ninyo sa paagi nga nakit-an mo sa Ginoo. Dili kay bubuhat ra mo kung dunay tao. Amo nay gi-discuss diha ni Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao na nga importante natong mga Kristohanon ang atong binuhatan maayo atubangan sa Dios. Kung maghisgot tag binuhatan ingon nga nanarbahos diha sa imuhang agalon, or maayong binuhatan ingon kang agalon do na kay mga trabahante, dapat maayo kang agalon, maayo kang bana, maayo kang asawa, maayo kang ginikanan, maayo kang anak. Dapat maunay makit-an sa Dios mga maayong binuhatan. Ingon siya dinhi, putli ang una-una. Unsa may makapaputli sa una-una sa tao, mga kaigsuonan? Ang makapaputli sa una-una sa tao, ang pulong sa Dios. Maunang diha sa Juan 15 versikulo 3, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nahinluan na kamo pinaagis akong mga pulong. Damor tang maminaw sa pulong sa Dios, damor nga malimpyuhan ang atong una-una, damor nga mawagtang ang mga bati nga panguna-una. Pero kung malimpyo na ang imong una-una, apan imo na pong gigamit ang imong igdudungog, ang imong mga mata sa mga pulong o mga panghitabo nga dili maayo sa imong palibot, mahugaw na sad na. Maubitaw nang dapat kitang mga Kristohanon dili na ta maminaw mga pulong kalibutanon. Maunan ingo si David diha sa Salmo 1:1, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Mga tambag, mga sulti, mga hulhog, ayaw gayod paminaw. Kay kung maminaw ta ana, maguba ang atong nahuna o ang atong kasing-kasing. Sa panahon nga maguba ang atong nahuna kasing-kasing, bisag nindot na kayo ang pagsimba diha sa simbahan, magsigara gyapon ang imong mata. Bisag ipiyong panimo, bati ragyapon ang imong bation. Mao na nga kinahanglan putli atong nauna. Sunod, kinahanglan dili nato tugutan nga doon natay gipaka Dios. Dili dapat nato tugutan nga doon natay gisaligan gawas lamang sa Dios. Ayaw gayud tuguti nga saligan nato ang unsay naa nato. Ayaw saligi ang imong trabaho, bisan pa ang imong kwarta. Kay maumanay usa sa mga kana bitawng nakaagaw sa atong pagsalig sa Dios. Kung doon natay gisaligan, dapat ibutang gyud nato sa atong naunang kasing-kasing, Lord, wala ko'y mahimo kon wala ka. Maunay ikatulong requirements aron mabati nimo ang presensya sa Dios sa dihang modaig ka kaniya. Unya, ingon sa dinhi nga wala magsultig bakak o wala manumpag bakak. Kung unsay imuhang gisaad sa Dios, buhata. Ayaw kalimti ang imong gisaad sa Dios. Buhata, ayaw gayud panumpa ug bakak. Kana bitang mopasalig ka pero dili nimo buhaton. Kung duna kay gipasalig, buhata gyud na. Mao na nga kung duna kay mga saad, ayaw gayud gubah ang imuhang pagkakristohanon pinaagi niini. Kay sa panahon nga modaig ka, dili gyud nimo mabati ang presensya sa Dios. Mahimong kawang ang imong pagsimba, kay ang imong bation imbes kalinaw, kagubot, kabugat, mga problema,
Daw mura ka no og gidakdakan kay ang imong lawas kapoy pa, ang imong nauna perti pang kapoya, mo nang mopauli kang perti kang muguta. Unya mo nay problema kay usahay gikan pas simbahan. Mao na nga kitang mga tao nga mosimba sa Dios. Siguruhon nato nga muadto ta simbahan dili ang kaguol mo'y atong dadon. Siguruhon nato mga kaigsuonan kung muadto ta sa presensya sa Dios, dili bitaw ng problema sa mga tao mo'y atong dadon. Muadto ganitag simbahan, oras nas pagdaig nimo sa Dios, oras nas mga pagpasalamat nimo ngadto sa Dios, kalimti ang imong kaugalingon, kalimti. Kay kung dili nato kalimtan ang atong kaugalingon mga kaigsuonan, mudaig ta nga naay pagpangumpara. Dili gyapon nato mabata ang presensya sa Dios. Muadto ganitag simbahan, ang giingon sa Biblia, dayga ang Dios uban sa malipayong awit. Usaon man pod nimo pagkabati sa sa presensya sa Dios, diin mo muani kag kalipay kalinaw mga kaigsuonan, ang imong gigamit nga kanta, haom kayo sa imong kahimtang, sige rag pangayog, bago ha Ginoo, sige ra mo po di pakasala. Mao nang kitang mga Kristohanon, wala ta dasiga sa pagpuyo sa sala. Hinoon, gidasig ta sa pagpuyo diha sa kinabuhing balaan og matarong. Sibo sama gayod sa atong Ginoo nga atong gialagaran. Maayo nga buntag, maayo nga pagkiguban ni Sister Nars, Sister Vivian, matod pa, Pastor Onsay, ipasabot sa Juan 20, 22, 23. Okay, doon ay mga pangutana. Nindot kaayo kung naay mga pangutana, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Salamat kaayo sa pangutana diri, no? Si Sister Vivian na ay pangutana diha sa Juan 20. Juan 20, versikulo 22. Okay. Si Tomas nagduha-duha. Okay. 22, 23. Nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Mao ni title diri ha. Unya para ato ang makuha ang unsa may mensahe sa Dios niining maong bersikulo nga gipangutana ni Sister Vivian, atong basahon ang kinatibuk-an nga konteksto nga gihatagag uluhan ni Apostol Juan. Nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Bersikulo 19, sa pagkakilom-kilom ni adtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Kuman siya makasulti niini, iyahang gipakita kanila ang iyang makamot og ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Versikulo 21, unya si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Versikulo 22, dinhi ni sulod ang pangutana, matod pa, unsay ipasabot. Versikulo 22 hangtod versikulo 23, gisulti niya kini og unya gihuy pa niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kon pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, pasayloon kini. Kon dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. That is authority. Mao na niingon si Jesus nga gihatagan, gihatag sa Dios Amahan ang authority sa langit og sa yuta, og pinaagi niini panglakaw kamo. Amo nang giingon diha sa Mateo. Atong tan-awon usa ang Mateo ha, para inyong masabtan kung unsa gyud mensahe sa Dios niining maong bersikulo. Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Sugod banig 19. Ako nang tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. 28:16. Okay.
Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea dito sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Apan ang pipila kanila nagduduha. Miadto si Hesus og miingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Tungod diini sa inyong pagpanglakaw, himua ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila sa tanan sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kining mao nga mensahe mga kaigsuonan, naghatag si Ginoong Hesus og authority sa iyang mga tinun-an. Now atong hinumduman ha, wala niya kini gihatag sa tanang mga tao nga nagtuo. Kay dili tanang tao nga nagtuo pwedeng himuong tinun-an ni Kristo. Kay ngano man, dunay mga taong nagtuo, nagduha-duha gyapon. Ang tao nga nagduha-duha, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili na sila makapadayon. Kay dili man sila makabatog og kusog sa pagpadayon. Muhari man dayon ng kabalaka. Kabantay mo kung naamoy pagduha-duha, walay lami ang pagtrabaho. Labi na mga kaigsuonan, halimbawa sa mga treasure hunter, kanang mag-treasure mga kaigsuonan unya gilibog na sila sa ilahang unsay tawag ana kanang detector unya ang nagtrabaho mga kaigsuonan moingon nga dako ana betag gasto ani pero murag wa ni klaro. Unya moingon pod ang ilang hunahuna nga sayang sad kaayo ning atong gasto kung dili nato ni padayon. Wa na gyoy klaro ang ilahang hunahuna kung naay pagduha-duha. Unya, ang atong Ginoong Hesukristo, dili gayud nato malimbungan sa atong nahuna. Dili gayud malimbungan sa atong kasing-kasing. Siya nga Dios nga atong gilagaran, nakakita sa kondisyon sa atong nahuna. Nakakita sa kahimtang sa atong kasing-kasing. Og kining maong authority, gihatag lamang ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an. Dili sa tanang nagtuo. Ang problema, daghan nga mga tao nga misundog ni ini. Ilan ang gihuypan bisan sa mga taong wa pa gani pagtuo. Now, atong inumduman ha, kining Juan, Kapitulo 20 mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kung imong lantawon, mga tinun-an ang hatagan ni Jesus. Kung ang imuhang Biblia mga kaigsuonan, ang maayong balita, dunay uluhan diha nga nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Wala mo ingon diha nga nagpakita si Jesus sa tanang nanoo. Kung moingon ta nga moingon ang Biblia nga nagpakita si Jesus sa iyang mga tinun-an, exclusive ni siya sa iharag yuning mga tinun-an. Nga hinumduman nato ha, nga kining iyang mga tinun-an, mga tao ni siya nga kana bitawng nagtuo na, migdawat na. Unya, kung moingon sadta mga kaigsuonan nga, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung imong lantaon, wala diha na dawat nila ang Espiritu Santo. Nadawat ba nila ang balang Espiritu Santo sa dihang gihuy pa ni Hesus ang mga tinun-an? Wala. That is authority na siya. Kumbaga, nakalista sila nga sila mo usas mga mudawat sa balang Espiritu. Dili pareho aning nagapanghitabo karon sa kalibutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga inighuyop mga kaigsuonan, madawat na ang balang Espiritu, mukirig-kirig mga kaigsuonan. Unya nakadawat kuno sa balang Espiritu. Mao ba na gipakita sa Biblia nga kahimtang sa taong nakadawat
sa balang espiritu kanang magkirig-kirig mo tumba. Naapagyoy usa nga organisasyon nga na kanang niagi sa akong cellphone nga gipandungan dayong nakadawat kuno tug Holy Spirit unya nagkirig-kirig unya pagkahuman gipaningot og maayo og miingon, Ginoo, ako paminaw mo na ako kini nga inyong Dios, paminaw mo na ako. Perting pagkaulog-uloga, dili na maoy gipakita sa Biblia. Ang taong nakadawat sa balang espiritu, mga kaigsuonan, napuno sila sa balang espiritu, ang mahitabo og ang gipakita sa Biblia, nagsangyaw sila sa mga mensahe sa Dios, nga wa magkirig-kirig. Pangutana, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nadawat ba diha-diha ang balang espiritu? Wala. Kano sa ama nila nadawat ang balang espiritu? Kano saan nila nadawat ang balang espiritu? Didto na sa Day of Pentecost, sa Buhat Kapitulo 2, wala na si Jesus ana. Nakuha na to? Kung dili ta magtuon sa Biblia, masulod ra gyud tas bulsa aning uban nga magpandong-pandong bisan gani sa mga taong dili magtotoo. Hinumdumi gisundog nis uban nga mga nagpakaapostol sa atong panahon karon. Gisundog ni nga isa kuno madawat ang balaang espiritu sa diyang huypan. Munang huypan pod nila kanang mga ilang gipangampuan. Pangutana, nadawat ba sa mga tinun-an diha-diha ang balang espiritu? Wala. Si Jesus nga mihuyop, wala gyud makit-an diri nga oy natumba ang mga tinun-an og nanggahi ang ilang lawas. Wala. Lahi sa atong makita karon. Lahi sa ato ang masaksihan diha sa social media. Nakuha ninyo ang gipakita sa Biblia? Authority ni siya. Nga dili nato makita diha sa kahimtang sa tao. Maubitaw ng sa diha nga ang mga apostolis nagsugod na sa ilang trabaho, ang mga tao kakita ni ini nga doon na sila authority gikan ni Kristo, munang gilutos sila. Kabantay mo nga gilutos ang mga tinun-an nga unang mga apostolis, kinsay galutos? Usa ni ini si Pablo. Si Pablo ang galutos. Magtago-tago gud ang mga tinun-an kay ang mga tao atong panahon na ilalom sila sa balaod sa mga Hudyo. Gilutos nila ang mga magtotoo. Nagtago-tago ang mga magtotoo nga mosimba kay wala sila kakita sa authority nga gihatag sa Ginoo kanila. Dili ni siya mga kaigsuonan ko sa Ginoo kanang huy pa nimo ang tao kay naa kay authority sa Ginoo o niya huy pa nimo ang tao o niya matumba. Dili na mo gipakita sa Biblia. Gani si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, nga naghimo ni ini, wa gyud mo pakita ang sulat ni Juan nga natumba silang tanan. Kanos aba nadawat ang balang espiritu sa mga tinun-an? Sa dihang si Hesus wala na. Kay nganuman saad manggod na ni Ginoong Hesus. Muadto sa amahan pero ayaw mo kabalaka. Kay dito sa amahan pangayoon nako ang magtatabang kaninyo nga maong balang espiritu. Unya daghan kairong nga mga nanggawas nga huyop-huyop. Nahitabo na manggod na pastor nga ako gikuyogan sa unang panahon. Labaw pa ana. Kanang mga milagro nga atong makit-an karon, mga kaigsuonan, wala ra na sa milagro nga gibuhat sa pastor nga akong gikuyogan. Una, dako kayog dila naabot diri sa kuan, diri sa hawak. Gilugpitan ang bakba ug kutsara para makaginhawa. Giampuan wa maayo. Gitirahan og speaking in tongues na ayo. Kay nga naman orasyon man di ay.
Orasyon. Gahom di es kangit-ngit ang gigamit. Pero ngalan ni Jesus ang sangyaw. Pulong ni Jesus ang gisulti. Pero ang gigamit pag-ayo, orasyon. Niyang pangutana. Mauday na gipakita ni Jesus. Dunay mga taong magwawali kaniadto mubuak ganig botilya. Muhimog mga milagro. Tinuod na. Mao na nga kung di gyud ta seryoso nga magbasag Biblia, kung nabag-o lang tas mga milagro, masaag gyud ka. Pero kung nabag-o ka sa pulong sa Dios, magpabilin kas kaluwasan gikan sa Dios. Munang ayaw mo tuoan ng huyop-huyop dayon matumba, ya napuno dahil balang espiritu. Mga kaigsunan, dili na maoy gipakita sa balaang kasulatan. Si Jesus nga may huyop, wala diha dayon nadawat ang balang espiritu. Kano saan nila nadawat ang balang espiritu? Sa dihang wala na ang Ginoo. Salamat kaayo sa mga pangutana nga diin hatagaan natog discussion sa atong panag-uban. Gikan ni Cyril Samura, maayong buntag Pastor Wasing from Hindang Liti. Si Maribik Taksan na morning Pastor Pre ko sa akong tindahan na muswag. Akong advice nimo, buhata ragyo ng naa sa Salmo 128. Buhata na. Kay magpriko mga kaigsuonan kung ang imuhang aksyon layo kay sa Biblia, dili gyud na masinatian nimo ang pag-uswag. Pero kung magpriko, kung ma-align ang imuhang mga pagdumalas imong negosyo, pauswagon gyud Ginoo. Maayong buntag ni Piolo Villaver. Okay. Si matod pa paakyat po, Pastor. Okay, unsam nang paakyat? Si Im Sheila, good morning. Matod pa from Team Unity with Love. Number 2024 founding charm woman. Okay, gikan ni Piolo Villaver. Si Janjan matod pa, maayong buntag. Good morning, Pastor Gideon, watching from Mati City. Gikan Alsula Bernadette, maayong buntag Pastor. Salamat og dalaygon ang atong buhi nga Dios sa adlaw sa ihang gihatag kanato para makapaminaw na pod sa ihang mga pulong. Request awit makalangit Pastor, gugmang maunongon og lahotay. Si Janjan request Pastor, si Jesus patawad o Jesus patawad. Akong tagaag pagtagad mga kaigsuonan o Jesus patawad. Nag-request there is atong panag-uban. Gikan ni Renel Pedro Dadles, Pastor, maayong nga buntag, bisag talag sa nakuuban sa imong live. Pero Pastor, usahay ga-replay lang po, Pastor. God bless kanatong tanan sa mga anak sa Ginoo. Watching from Binalbagan, Negros Occidental. Bigay ng kalakasan, ikaw nagbigay ng kagalakan, ikaw nagbigay ng buhay ko, alay sa'yo ang buhay ko. Pagsinta mo, Jesus, sa iyong mga anak, nagbunga ng kabutihan. O Jesus, dakila ka, inalay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuwis ng buhay
Mayong pakikuban ni Gingging Simpon. Good morning, Pastor. Kumusta og sa tanang nagsunod sa programang Pulong mo Kinabuhi ko? Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa tanang Kristohanon. Request kog awit makalangit lahutay. Mayong pakiguban ni Nars Boyan. Di ba mga pari man ang nagpapatay ni Jesus Christ, Pastor Gideon? Maura ba ang pari karon ang mga Katoliko? Dili tanan nga mga, kung imong lantawon ang mga pari karon sa simbahan sa Katoliko, wala sila magkahiusa. Dunay mga pari nga nagwali sibo gyud sa Biblia mahitungod sa doktrina, pero wala magpasabot nga naay mga pari kung imong lantawon ang social media kanang wala sila magkauyon. Dunay pari nga ang ihang gibayaw Biblia. Tinuod na. Dunay pari nga ang gibayaw niya Biblia. Ang giwali niya Biblia. Pero dunay mga pari dili Biblia ang gibayaw, dili Biblia ang giwali ang simbahan. Mao na nga kung maghisgot kag mga pari sa Katoliko, dili pareha sila og doktrina. Yes na sila sa pulong Katoliko, pero ko wata masayod sa ilang kasing-kasing sunahuna. Kay ang ilang mga teaching kung imong lantawon wala sila magkapareha. Dili sad ko moingon nga ang mga pari sa Katoliko maoy kutay sa mga pari nga gisgutan sa Biblia. Pero inani ni siya ang gipakita sa Biblia nga ang mga pari diha sa Biblia nasayod sila sa kamatuoran, pero gilutos nila ang mga tao nga nagkinabuhi sa kamatuoran nga mao si Jesus. Kung dunay mga pari o mapastor man o mga alagad diha sa simbahan nga gilutos nila ang mga tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, mauna sila'y kutay sa mga pari sa panahon ni Jesus. Kay kung imong lantawon manggod ang panahon, sitwasyon karon mga kaigsuonan, ihanag ang kunanay og ihanag dautanay. Diri sa atong programa mga kaigsuonan, walay laing gihisgutan kundili ang mga pulong nga naas balaang kasulatan. Salamat kayo sa pangutana, Sister Nars. Si Emily Muares Kaoli, maayong buntag ni Idni Opsima, maayo nga buntag Pastor, palihog rako og sabot aning akong damgo. Matod pa Pastor, ako na lang i-direct akong damgo pagsulti nga na ako noy mga halas sa akong tiil. Tulo ka buok dayon perti kuno nako nga panawag og pangayo og tabang, pero wala gyud mitabang og nakalingkawas ta kuno ko ato apan pag-abot sa unahan naanapoy duha ka buok halas, ang usa kobra, ang usa pod sawa, dayon nakamata dayon ko. Ang tiil nga naghisgot ana kanang kahimtang sa imuhang pagkinabuhi, kahimtang sa imong pagpuyo. Kung maghisgot gani itang tiil mga kaigsuonan, kahimtang nas imong pagkinabuhi o kahimtang sa imuhang pagpuyo, mga trabaho nimo diha sa imuhang kinabuhi. Dunay mga pagtulunan nga simang nga imuhang nasubay, pagtulunan o mga mensahe nga dili nimo makitaan sa balaang kasulatan. Hinumdumi ang dagway sa ahas nagpakita na sa kanang pagkabakakon, pagkalibungan, pagkatikasan. Dunay mga kahimtang nga imuhang or mga pagtulunan diha nga imuhang nasunod na apply sa imuhang pagpuyo nga wala sa Biblia. Ug ang akong advice nga imong tukion kung unsa ning mga mensahe nga imong gibarugan nga wala sa Biblia. Kay kon ang mga pulong nga imong gibarugan nga atong gibarugan wala na gani na sa Biblia, dili na nagikan sa Ginoo, kun dili gikan na ni Satanas. Nya atong hinumduman si Satanas na maunay nagdala sa dagway sa pagkabitin.
Si Romeo GC, Pastor, maayong buntag, dalaygon ang buhi nga Dios, makadungog na pod mi sa ihang buhing pulong. Pinaagi nimo, Pastor, mangayo kog awit, dili unta ako angayan. Akong pangitaon usa kining imuha nga request, dili unta ako angayan. Kung wala ka kanako. Okay, ako ang taga-agpagtagad, ang imuhang awit makalangit. Si Pulong Kaluwasan, maayong buntag, Pastor. Sa akong damgo, Pastor, akong nakita duha ka dagkong building. Ang usa ka building na ay daghang mga tao, ug ang usa ka building akong nakita na ay duha ka duyan nga gibitay, ug didto duha akong gipili unsa may buot ipasabot, Pastor. Og salamat kaayo. Adunay company nga diin pwede nimong applyan or trabaho nga pwede nimong sudlan apan dili bugat ang trabaho nga imong mapilian. Mao nay gipakita sa imong damgo. Kinahanglan lamang nga usa kini ka kana bitaw ang ampinganan, usa nga angay nimong batunan ang pagpangita sa mga ilhanan or pagpangayo og mga sign sa Ginoo. Usa ni ka panalangin nga gipakita sa Ginoo sa imong kinabuhi nga tagaan ka sa Ginoo og trabaho nga dili inaana kabugat. Si Brother Renildo Linggoy, maayong nga buntag, Pastor Gideon Candelario, kumusta? Panalanginan ka sa Ginoo, Pastor, sa tibok nimong pamilya. Request kog song buhi siya. Ugibati ko ang mga kasakitan. Maayong nga buntag ni Gina Ilustresimo. May buntag nimo, Sister Gina. Si Gina Kamahalan, maayong buntag, Pastor. May buntag sad. Si Jewel Ambrad, maayong nga buntag, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw karon nga ang mga anak sa Ginoo dalaygon gayod ang Ginoo kay pinaagi sa ihang mga labod kita nagagawas nun. Pray lang ko protection. Kisalamat kaayo. Si Jong, maayong buntag, Pastor, nakatanaw nako balik sa live nimo. Pagdili ko ka view sa live, sa replay ko mo tanaw. Kay dagahan ko makatunan, Pastor. God bless. Salamat kay Ginoo, no? Si Rose Ann Pisan Gulo, maayong nga buntag, Pastor Gideon, may buntag sad. Salamat sa Ginoo kay nakabati mi sa pulong sa Ginoo. Pinaagi diha kanimo. More blessing, Pastor, from Hinunangan, Southern Leyte. Maayong nga buntag ni Sasi Kundi, si Roby Villones og Imperatrice, maayong buntag, dalaygon ang Dios. Sa dagkong katalatma ug wala ko'y angay nga kahadlukan kay siya ang akong kauban. Pastor, unsa nga tinuod nga pagpangupara? Wala ko ka makakuhaan ng pinulungana. Kanang pagpangumpara ba, kanang imong gikumpara ang imuhang kaugalingon nga tusuban. For example, naghatag ka og prehagod atong naghatag og ang mga Hudyo, ang mga Parisiyo, naghatag sila og ikanapo unya sa ilang paghatag ilang gikumpara ngadto sa usa ka tawo nga wa gyud kahatag, muhatag ganita or muhalad ganita, mualagad ganita, dili nato itandi ni bisan kinsa. Kung unsay ato ang nabuhat, dili nato ni ikumpara itandi sa mga nabuhat sa uban. Manay buot ipasabot ana, Sister Nars. Si Yam Sis Ninaw, maayo nga buntag, Pastor, maayo ang atong buhi nga Dios. Nagtan-aw ko gikan sa Damilag Manolo Fortich Bukidnon. Ay salamat kay Ginoo. Maayo nga pakiguban ni Raquel Bordin, good morning, og ni Annalisa, Esther Bibian, matod pa among silingan sige og pos anha musugid sa pare ang sala mao na gitawag og verse siya salamat gihatag
nga verse niya. Salamat pastor nga katinawan akong gibasa, dili man mao iya gihatag. Samot layo na gyud kaay na diha. Si Jaimar Abihanon. Good morning pastor. Masala o masala o makatuon gyud maayo sa pagtulunan kay Pure Bisaya. Okay. Great Fort, thank you Lord sa live nimo pastor. Salamat kayo Jaimar, salamat sa Ginoo. Si Nerv Ali Tipad, maayo nga buntag diha sa imo pastor, labi na sa mga tigpaminaw. Okay. Siguro oras na mga kaigsuonan sa ato ang paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Ato ang tagaan og pagtagad ang mensahe sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Akong gihangyo matag usa mga kaigsuonan sa pagkuha sa inyong Biblia og atong tagaan og pagtagad ang paghisgot sa mga mensahe sa Dios diha sa Epeso kapitulo 4. Epeso kapitulo 4 mga kaigsuonan diha sa bersikulo 17. Mao ni ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nga matod pa ang pag-ila sa kinaiya nga nabag-o diha kang Kristo or diha kang Hesukristo, og ang pag-ila sa kinabuhi nga dili gihapon magtotoo. Mao ni ang unod dinhi. Ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Atong mailhan ang kinabuhing bag-o diha kang Kristo niining sulat ni Apostol Pablo sa Epeso kapitulo 4:17. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuokan sang mga nahuna walay hinungdan. Og kansang kaisipan anaa sa kangitngit na himulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila og kaulaw og nagpatuyang lang sa ilahang bisyo og nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga mahitungod kaniya nga gitudloan diha sa iyahang pagtulunan kay ang kamatuoran ana ama ni Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong dautan nga kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon mga kailibgon niini. Kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing unahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kon masuko kamo bantay nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagi gigayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kundi manarbaho na or magtrabaho na. Manginabuhi sa mataro nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Ayaw kamo pagamit og dautan nga mga pulong kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mga mamati kaninyo. Og ayaw ninyo pasubang balang espiritu santo sa Dios, kay ang espiritu maong patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay og pag-ininsultuhanay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot pagkaloy-anay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa og pagpanisaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Gikan sa bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 19 dinhi giklaro ang kahimtang sa mga taong dili magtotoo. Ang taong dili magtotoo wala magpasabot nga wala na sila mosulod og simbahan. Ang mga taong dili magtotoo mga kaigsuonan or wala mo tuo kung imong lantaw nagsunod-sunod pamanggani na sa panahon ni Hesukristo.
Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang mga tao nga wala mutuo, kabantay mo mga kaigsuonan sa panahon ni Ginoong Hesukristo, dunay mga tao mga kaigsuonan nga ibin ang iyang mga tinun-an wala diha-diha dayon nakita ni Hesus nga dunay sila pagtuo. Kay dunay mga tinun-an nga nagduha-duha kung imong basahon gyud ang kahimtang sa mga tinun-an diha sa balaang kasulatan. Mao nang niingon si Ginoong Hesus, pagkagahi ninyog ulo, dugay ka imo makasabot. Kinahanglan pa bang magkuyog-kuyog, mag-uban-uban ko kaninyo? Kay ngano man dunay mga tao nga bisan kung nakakita silang mga milagro, wala gyapon moabot kanila ang pagtuo nga maoy mohatod kanila sa kabag-uhan o kasiguruhan. Mao nang naay mga tao nga nagtuo pero naa gyapon ang pagduha-duha. Sa atong panahon karon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung imong lantawon, kung maghimo kag mga pagpangutana sa mga tao mahitungod sa pulong pagtuo, tanang mga tao moangkon gyud nga naay pagtuo gawas lamang kung dili siya mo tuog mo dawat ni Jesucristo. Kay naa may mga tao nga wa gyud Ginoo, ang ilang Ginoo ang kwarta, ang ilang Ginoo ang ilahang kaugalingon. Pero kung mohimo tag mga kana bitang pagpangutana sa mga tao kung naa ba sila pagtuo, siguro mga kaigsuonan mas daghan gyud ang mga tao nga moingong naa gyud sila pagtuo. Pero kung imong yung lion og tun-an ang Biblia, daghang kayo mga tao nga bisan nagsimba na diha sa nagsimba na sa Ginoo diha sa mga kasimbahanan, wala gyapon, dili gyapon nimo makit-an ang pagtuo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan, ang tao nga nagtuo apan dili magtotoo, mauni mga tao nga gipakita ni Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 19. Ang giingon dinhi, ang mga tao nga dili magtotoo, ang ilahang mga hunahuna puro walay hinungdan. Hunahuna pa lang wa na hinungdan. Kung unsa gani ang ilang hunahuna, hinumdumi mga kaigsuonan, maunay imong makit-an sa ilang pagpuyo. Maunay atong makit-an sa ilang kinabuhi. Maghuna-huna ganig mga walay hinungdan, pulong gani nga walay hinungdan, dili gamit, dili makabag-o, dili makapausab, dili makatabang, dili makahatag og kalinaw og kalipay. Kanang mga huna-huna nga walay hinungdan mga kaigsuonan, maunay kasagaran nga ugat sa mga problema, ugat sa mga kaguliyang sa kinabuhi, o maunay mga ilhanan sa mga taong dili magtotoo. Kung kita nga nagtuo, unya ang atong huna-huna walay hinungdan, mga igsuon ko sa Ginoo, ang pulong walay hinungdan kana bitang wala manukad sa balaang kasulatan, wala mauyon sa mga pagtulunan sa Dios. Unsaon man aron ang atong hunahuna na ay kana bitang mahimong mahinungdanon, mahimong importante, kinahanglan kining atong hunahuna pun-o nato ni sa mga mensahe sa Dios. Ang hinungdan nganong ang mga tao walay naghuna-una sila kansang ilang huna-una walay hinungdan tungod kay ang ilang nadungog nga mga mensahe dili gikan sa Dios, gikan sa kangit-ngit, gikan sa kalibutan. Kung ang mga mensahe o pagtulunan gikan sa kalibutan mo'y atong madunggan, mahimong walay hinungdan ang atong nauna. Unsa may buhaton aron mahimong mahinungdanon ang atong nauna, mapuslanon ang atong nauna, kinahanglan ang ato ang hunahuna pun-o nato sa mga mensahe sa Dios. Maghuna-huna ta sa pulong sa Dios, maghuna-huna ta sa mga pagtulunan sa Dios, bisag naa kas trabahuan, bisag naa kas imuhang Pinoyanan, naglaba man ka, nang hugas man ka, kinahanglan ang atong hunahuna walay laing hunahuna mensahe sa Dios. Mao ni gikinahanglan natong buhaton
nga kay tungod kay naa natas katapusang mga adlaw. Kung imong basahon ang Pilipos kapitulo 4, ako rang tan-awon mga kaigsunan ang Pilipos kapitulo 4 versikulo 8 ingon siya dinhi, sa katapusan mga igsuon pun-a ang inyong mga nahuna sa mga butang maayo nga angay daygon og sa mga butang matuod ligdong matarong putli matawom halangdon ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat na dungog nakita diri kanako og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Kung kanunay tang makadungog sa pulong sa Dios, kung kanunay tang makabati sa mga mensahe sa Dios, maunay muhari sa tong nauna. Og kanunay gani na nga pulong sa Dios ang naa sa tong nauna, mahimong mapuslanon ang tong nauna. Og dili na kini sama sa kinabuhi sa mga dili magtotoo. Kung ikaw ug ako nagsimba sa Dios, pero sa atong pagsimba sa Dios diha sa mga simbahan, ang atong nadunggan mga bati og mga pinulungan gyapon sa kalibutan, chismis dito, chismis diri, libak dito, libak diri, mahimong walay kapuslanan ang atong nauna ug daw sama ra gyapon tas dili magtotoo. Ang resulta kalisod gyapon og problema uban pa. Mo nang niingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan ngadtos mga Kristohanon sa Efeso nga mingon siya nga gihawhag ko kamo tanan. Akong gihawhag ang tanan sa ngalan sa Ginoo. Pag kinabuhi na kamo sama, pag kinabuhi na ayaw na kamo pag kinabuhi sama sa dili magtotoo kan sang una-una wala hinungdan. So dini giklaro mga kaigsuonan kung ato ang pagkakristohanon wala gyapon hinungdan natong nauna, puro ra gyapon binuang, puro ra gyapon yaga. Unsa may kalahian sa mga dili magtotoo. Mao na nga gitudluan ta aron mahinungdanon natong nauna, wa tay laing dawaton nga mga mensahe kundi pulong sa Dios. Wala tay laing tagaan og panahon kundi ang mga mensahe sa Dios. Mao nang ikaw ug ako diri sa atong programa kanunay tanggit challenge nga mubasa gyud tag Biblia. Bersikulo 18, kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit. Ang ilang hunahuna puro binuang, puro bisyo, puro ra gyud pag-usik-usik sa oras, pag-usik-usik sa panahon. Nahimulag sila sa kinabuhi nga naghatag sila gihatag sa Dios og wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Kung dili ta mamati sa mensahe sa Dios, unsa may mensahe sa Dios? Naa diha ang mga tambag, naa diha ang mga pagtulunan, naa diha ang mga pagbadlong, pagsaway, sawayon ta. Buti pa sabot tudluan gyud ta. Kay dili man sad ta sawayon kung dili ta tudluan sa pulong sa Dios. Mga igsuon, inani ni siya. Ang kinabuhing Kristohanon dapat na busy sa pulong sa Dios. Dapat uhaw ta kanunay sa mga mensahe sa Dios. Dapat excited ta sa mga pulog, mga mensahe gikan sa Dios. Kung ikaw excited ka sa pagpaminaw sa mga pulong kalibutanon, unsaon nimo pagkasiguro nga magtotoo ka, tinun-an ka. Pero kung uhaw ka sa pulong sa Dios, kalipay nimo ang pagbasa sa Biblia, kalipay nimo ang pagtuon niini. Mo na niingon si David nagtuon siya adlaw ug gabi. Daw sama ka sa kahoy nga naadaplin sa sapa. Nga bisan mo agi ang mga hulaw or mo agi ang taas nga init, magpabilin kang makapamunga. Mao man nay giingon ni David diha sa Salmo 1:1 hangtod sa bersikulo 2. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon dili ta mo entertain og kanang mga kalibutanon nga mga sugilanon, kanang mga pasiaw, kana bitang mga binuang, mga hilas nga mga istorya. Ilikay ang imong kaugalingon. Now atong hinumduman mga kaigsuonan nga naa nato ang trabaho aron ta mabag-o. Yes, naa nato, naa sa tao ang trabaho aron ta mabag-o. Kung dili nato trabahoon ang trabaho nga maoy makabag-o kanato, di gyud na mahitabo ang kabaguhan. Kay kung moingon ta nga
si Jesus, ang Ginoo ray makabag-o. Yes, ang Ginoo ray makabag-o, pero ang iyang pamaagi, mga kaigsuonan, nag-agad sa atong trabaho. Kay mo ingon ta nga, ang Ginoo ra gyud makabag-o, iampo ra na, ang Ginoo ra na mo bag-o. Kanus aman mabag-o ang tao? Di ba sa panahon nga mamati sa pulong sa Dios? Di ba sa panahon nga modawat siya og magkinabuhi sa pulong sa Dios? Kung dili siya mamati og dili siya mudawat sa mga mensahe sa Dios. Kabantay mo dunay mga Kristohanon diha sa Biblia, mas gidawat nila ang mga pagtulunan sa kalibutan kaysa pagtulunan sa Biblia. Ang pangutana, Kristohanon pa ba silang tinuod? Dili na. Maunang diha sa Kristohanon nga kinabuhi, nabahin ni sa duha. Og ang ipakita ni Jesus, 50% ang tinuod nga Kristohanon, 50% ang dili tinuod nga Kristohanon. Maunang na ay nahimugso kining pulong nga fake Christian. Ang fake Christian, ang dili tinuod nga Kristohanon, musimba pero nagkinabuhi gyapong bisyoso. Asa man na mabasa? Sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Dili na tutugutan nga kanang maong bersikulo ha mao na kita. Ayaw na tuguti nga ikaw na na. Pero kung muingon kang dili na ako pero daghan gyapon kang gikabit-kabit, kusog gyapon ka mangibog og mga dili nimo asawa, dili nimo bana, naagyapon kay mga kabit. Alkansi kay ka. Nganong mo yung kung alkansi? Sayang kayo ng imong simba-simba. Munang dunay mga tao nga nagwali, may pay magpakasala na lang yun ka kaysa mapugong-pugong kuno kag sala, may impierno ra gyapon ka. Maimpierno pamanggani ng bagulbulan. Kanang kusog ay tang mo bagulbol, magka-impierno na. Silutan ang mga bagulbulan. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 10. Unsa pa kaha ng mga naghimo gyud sala? Lisod manggani nga maluwas ang taong matarong? Unsa pa kaha ng sigig simba, sige ra pug pakasala? Daghang mga tao nga nagtuo nga makaluwas niya ang iyang pagsimba. Pero daghang mga bersikulo nga daghang mga tao nga nagsimba wala daay dawata. Ug dili na tutugutan nga usata nga wala dawata ang atong pagsimba. Mao na nga kung imong lantawon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, duna say mga pamaagi diri sa sulat ni Apostol Pablo. Unsay giingon? Diri sa 23. Basaha. Kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing una-una. Naa na to ang trabaho. Wala mo ingon si Apostol Pablo, kanang inyong nauna, kanang inyong kasing-kasing, ikuang ko na, ipabag-o ko na sa Ginoo. Mga igsoon, si Apostol Pablo diha sa Roma 12 kapitulo 2, miingon siyang ipabag-o sa Ginoo inyong kaugalingon, pero ang trabaho naa nato. Unsay gingon? Ipabag-o sa Ginoo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Ang pamaagi sa Dios aron mabag-o atong panghuna-una, maminaw ta kanunay sa mga mensahe sa Dios. Maminaw ta kanunay sa mga pulong sa Dios. Pangutana, mao ba kini ang nahitabo sa atong kinabuhi? Ingon kitang Kristohanon? Mao ba ni ang atong kalipay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios? Excited ba ta sa panahon nga dunay muwali? Tan-awa kuno ang mga Kristohanon diha sa simbahan. Excited ba ang tanang Kristohanon diha sa simbahan nga maminaw sa pulong sa Dios? Ako nga pastor nga magwali sa simbahan, ako moingon dili tanan. Kay nganuman, kami nga mga pastor nga magwali diha sa pulpito, kita kaayo ang mga tao nga naminaw kung giganahan ba na sila, gwa ba na sila ganahe. Ang uban gani, klaro kay nagpabungol-bungol ra.
Tinuod na oy, ang uban nagpadoka-doka, magpanglingi diha sa pultahan. Munang kami mabugatan, kami masakitan. Kay bastos ang tao nga kunuhay nga nagsimba pero wala buhata. Muna nga kung imong lantaon ang Dios, grabe ka istrikto. Kay dili man sadta makakaton kung dili istrikto ang Dios. Doon na ba'y makatunan ang estudyante kung ang iyahang maestra uyon-uyonan ra ang estudyante? Mauna nga, doon ay mga simbahan nga ang ilahang mga magwawali, uyon-uyonan lang ang mga bisyos kalibutan. Maunang, doon na sila'y daghang Diyos-Diyos. Magbantay ta. Dapat pure tang Kristohano ni. Dili ta fake Christian. Kinahanglan baguhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing gunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway makita sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Manan ang mga kinabuhi sa mga dili magtotoo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Una, ang ilang hunahuna puro binuang. Walay hinungdan ang ilang mga hunahuna. Ang ilahang mga kanang mga kaisipan, kanang ilahang mga panghuna-huna, puro mga dautan. Wala magsubay sa pamaagi sa Dios. Kung kita Kristohanon, kanunay tang musupak sa pamaagi sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron ka mapanalanginan. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron ka mapasaylo, dapat mo pasaylo kasuban. Di ba naana sa pagtulon-an ni Ginoong Hesus diha sa pagampo? Pasaylo kami sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Kay dili magyud pod kita pasayloon kon kita di ka antigong mo pasaylo suban. Unya daghang Kristohanon mga kaigsuonan, kung imong lantawon sa panahon ni Pablo, naagyapon ang pagkamaninumtanon. Unang magbantay ta, Kristohanon bagyud ta. Ingon sa dinhi, ang mga dili Kristohanon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili mamati sa pulong sa Dios. Unsaon pagkadungog sa pulong sa Dios nga moadtog simbahan, kulag tulog, dili andam. Kung kita mga kaigsuonan nga mosimba ta sa Dios diha sa mga simbahan, kung kulang gani tagtulog anang Sabado, busy gani ta kay ng Sabado, di gyud mahitabo nga ang imuhang mata dili dukaon inig ka Domingo na, labi na inig dayong wali kanang dayong paniudto. Kaming mga magwawali, makakita gyud mi kung kinsay interesado, makakita sad mi kung kinsay nagduka-duka diha. Ang uban gani murag mapakong nas mangkok, bitay na kaayog tabon-tabon. Munang naay mga magwawali nga maningkamot gyud nga makakuha og mga kanabitang simpatiyas mga tao. Ang uban mangusog, mangugat, pakuratan ng mga tao para gyud ang mga tao mamati gyud sa pulong sa Ginoo. Pero bisag kapila pa na sila makurati ug dili interesado, muuli na silang walay panalangin. Kaya ang tinuod nga yawis panalangin ang pulong sa Dios nga nasabtan sa tao. Mao na niingon siya nga unsay hinungdan nga nung ang ilang hunahuna walay hinungdan, naas ka ngit-ngit tungod kay wala sila na mati. Ang resulta, wala na sila'y kaulaw, nagpatuyang na lang sila silang bisyo, nagbuhat sila sa mga malaway nga buhat. Unya kanang mga buhata dili na malilong sa mata sa tao, makitaan gyud na sa tao. Unya kung makakita kag mga Kristohanon inana ra gyapon ginaiya, inana ra gyapon batasan, mukuyog ka.
Wala na sad ka mo sunod sa Biblia kung mukuyog ka. Wala na sad ka mo sunod sa Biblia kung makiguhugoy ka sa mga Kristohanon bisyoso ra. Ayaw pakiguhugoy sa mga taong bisyoso nga moang kong Kristohanon apan makihalawason. Napay uban diha maayo mo dalag praise and worship, pero kusog di ay mo pahilabot og dili niya bana. Asa na ako na makita? Sa gipakita ni Apostol Pablo diha sa Korinto. Naapay mga Kristohanon diha sa unang Korinto, mga kaigsuonan, kapitulo 5:6, nga nagbuhat sa mga buhat nga dili mahimo gani dili magtotoo. Grabe kang ngilngig. May pa kung imong lantawon may pa ang dili magtotoo. Naa pa sila'y prinsipyo kaysa ni ining klase nga Kristohanon diha sa Korinto. Wagyot. Munang bugat na ay mga panahon nga doon ay mga kinaiya sa tao nga bugat kayong dalaon. Muna nga kung kami mga pastor makakita mi nga inana og kinaiya, dili na mo sayangon ang mong panahon. Kay daghan kayong mga tao nga nagkinahanglan og kaluwasan. Wala man na sila magkinahanglan og kaluwasan kana mga tao nga giwalihan na nimo, gitudloan na nimo, magsige ra gyapon og bisyo. Wala na sila magkinahanglan og kaluwasan. Dili na to sayangon ang ato ang oras, ang atong panahon sa mga taong wala mangandoy og kaluwasan. Atong gamiton ang atong oras o panahon sa mga taong nangandoy nga mamati sa pulong sa Ginoo. Sama ka nato, sama kanimo. Unya ingon si Apostol Pablo, apan dili kini mao ang inyong nakatunan. Kung imong lantaw naa lagi mga Kristohanon nga ibin sa panahon sa Efeso na ay mga Kristohanon nga ang ilang hunahuna wa gyapoy klaro. Naana sila nakatunan diha kang Kristo pero wa gyapon nila trabahoa. Wala gyapon nila sunda. O bitaw na nga kung ikaw naminaw, wala gyapon ang naminaw ka, nya nakakaton ka, wa gyapon nimo buhata, nangilad ra ka. Tinuod na nangilad ra man ka. Kakapoy nga giunay ra nimog ilad ang imong kaugalingon. Di ba lisod kaayo kung kita ilaron og tao? Murag masuko ka, murag maglagot ka. Pero usahay ang tawa kabantay, siya ray gaunay ilad sa iyang kaugalingon. Kanang maminaw ka, wala ra di nimo buhata. Sige tagpangayog panalangin sa Dios pero wala nato trabaho ang pamaagi sa Ginoo para ang panalangin nga atong ipangayo sa sayon nga pamaagi moabot sa ato ang kinabuhi. 20 nag-ingon, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. But ipasabot nagpakita ni siya nga mga Kristohano na ang giwalihan ni Apostol Pablo nga iyang nakit-an nga uy bati gyapon inyong hunahuna. Sige ra gyapon mog sulob sa daan nga pagkatao. Hukasan na ninyo ng daang pagkatao. Muna niingon siya dinhi nga 24 isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Unya ingon pagyud siya dinhi mga kaigsunan sa 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong dautan nga kinabuhi kaniadto ang maong kinabuhi ag-anam kangilad tungod sa malibungon nga mga kailibgon niini. So kung ang tao dili makalingkawas sa tawhanon nga kinaiya, magkagrabi ang iyang pagkadautan. Nganong mahimo siyang grabe nga dautan? Kay sige siyang paminaw, wa po niya buhata. Ang tao nga nasayod na sa kamatuoran, nasayod na unsay maayo, unsay dili maayo, damor siyang mahimong dautan, kay pati iyang kaugalingon, iyang unayon. Tinuod na. Maunay gipakita din ni Apostol Pablo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga mahitungod kaniya nga gitudloan diha sa mga pagtulunan sa kamatuoran nga naa man ni Hesus. Busa huskasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong dautan nga kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malibungon kailibgon niini.
kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing ug una-una isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama siyang dagway. So naa nato gyud mao bitaw na nga naa gyud nato ang trabaho. Mao bitaw nang kita mo'y gantihan, kita mo'y suklian. Dili ta dapat manumangil or dili nato batasanon nga kanang ipasangil nato sa Ginoo. Kung dunay tao nga wala mabag-o, dili ta mo ingon wala lagi nimo bag-uha, Lord. Ingon si pastora, ingon si pastor og si pastora, ang Ginoo ray makabag-o, ikaw ray mo bag-o, pero nganong wa man gyud ni mabag-o? Kay kon maunay gipakita sa Biblia nga moingon ta nga kabalaka na pastor kanang imuhang mga igsoon Ginoo ray mo bag-o ana. Ang pastor moingon sad nga kabalaka na ter Brad, ang Ginoo ray mo bag-o ana, iampo ra nas Ginoo. Unya kung mamatay na nga wala mabag-o, mahayan nimo ang Ginoo. Kay maumanay atong pagtuo nga ang Ginoo ray mo bag-o. Mga igsoon, naa nato ang trabaho. Inagod ang imuhang kinabuhi na anak ko ang trabaho. Kay humana ang trabaho ni Jesucristo. Muna niingon siya dinhi nga ayaw na ka kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing una-una. Isulob. Dapat naa kay trabahoon. The word isulob mga kaigsoon na nagpakita na nga ikinabuhi ang mensahe sa Dios. Buhaton nato ang pulong pagtulunan mga pamaagi sa Dios. Kay kung pulong gani sa Dios mo atong sundon, panalanginan ka sa Dios. Tinuod na bisan kung naay mga problema, bisan kung naay mga pagsulay, malipayon gyapon ka. Kay ngano man dili man mubiya kanimo ang pagtuo, paglaom ug ang gugma. Magpabilin ng tulo ug maunay makatabang aron ka makalahutay ngadtos kinabuhing wa nay katapusan. So unsa may buhaton natong mga Kristohanon? Likayan na nato ang pagpamakak. Kung nisaad da, dapat kung wala mabuhat, pakigsulti na yun, pasensya na, wag yun ako mabuhat, wag yun ako makuan kay tungod sa sitwasyon. So ginlisan, dili man na bakak. Kung naa kay gisaad niya wala nimo buhata, dili na bakak, basta kay imong gisuginlan nga mao ni rason o hinungdan nga nung wala nimo mabuhat ang imong gisaad. Muna nga dili na ta mamakak. Kung unsay tinuod nga nahitabo, ala isulti. Kung masuko ka mo, mao ni ato ang mga bantayanan. Dili na ta mamakak. Ay na imong tapad, ayon na pamakak. Sunod, kung naa may masuko, wala maghisgot nga ang tao di na masuko. Ang Biblia ba, wala magpakita nga ang tao nga naa sa Ginoo di na masuko. Masuko gyapon siya. Pero kinahanglan magmatngon ta sa panahon nga mubat itag kasuko, dapat dili ta dili ta dapat magpakasala. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. But ipasabot ayaw na agyapon nato trabaho. Nara na gyud na nato. Wala na sa imuhang silingan, sa imong katapad, sa imong pamilya, nara na nimo. Nara na nimo, nara po na nako. Kay kita goy muatubang, kita goy paninglan, kita goy suklian o gantian. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Aron dili wala higayon yun ang yawa, ayaw pagdumot. Ayaw pagdumot. Para dili ka makadumot, isurrender na sa Ginoo, itugyan na sa Ginoo. Lord, ikaw na bahala ng tawana. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, dili na manikas. Kung nagsaad ka sa Ginoo og halad, ihalad gyud na sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo, iya gyud na sa Ginoo, di gyud na mahitabong iya na nimo. Ang iya sa Ginoo, di gyud na mahitabong ako na imuhon na, iya gyud na sa Ginoo.
Ang kawatan kinahanglan dili man na mangawat. Mao nang ang iya sa Ginoo ato gyud ang ihatag. Og dunay saad ang Dios kung ato nang buhaton panalanginan ta. Kini gibalik-balik yun ni nako mga kaigsunan tungod kay ako ning nasinatian sa akong kinabuhi. Kinsagod ko nga piyalan sa Ginoo sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo sa amo ang kinabuhi. Pero dili mi kapugong nga maoy gihatag sa Ginoo tungod kay nakit-an sa Ginoo sa diha nga misunod ko sa pulong sa Dios, sa dihang misunod ko sa pulong sa Dios, di gyud na pud pakyason sa Dios. Kung doon na may lisod sa atong kinabuhi, siguro dili na ka makaingon kong lisod gyud ang akong kinabuhi kaniadto. Yes, kasuway gugog daladalag karton para akong higdaan. Kasuway kog lakaw bisag piso wa. Grabe yung lisura. Pero sa diha nga naminaw ko sa pulong sa Dios, sa diha nga gidawat nako ang mensahe sa Dios, ang pulong gidawat kanang imong gikinabuhi, imong gi-apply ba? Mao na niingon si Jesus, sulay ko ninyo. Akong isulayan. Tinuod gyud, di gyud kapakyason sa Dios. Naikausa nga nagwali ang pastor, kay ako sa una nagbata gud ko na ay pastor. Akong papa pastor. Lamang ang pagdumala sa akong papa, mahadlok siyang muwali aning halad, labi na anang offering. Mahadlok siya muwali anang ikanapo, kay init man kaayo na sa panahon ni papa kanang ikanapo o kanang halad. Moingon man dayon ang mga tao, pangwarta na. Mga tao rasad na nga wa magbasag Biblia. Unya ang mga tao pong dili mo basag Biblia, di man po na mo simpatiyas mga taong nagbasag Biblia, adto rasad na mo simpatiyas mga taong nagyaga-yaga. Mao na nga diri sa tong programa, kung mahadlok ko nga yag-ayagaan, dili gyud ko katudlo diri ninyo. Pero wa ko'y laing gikadlokan kun dili ang Dios lamang. Nga makapatay sa ato ang lawas, makapatay usab sa atong kalag. Munang giwali yun ako. Unya, bless kayo ang mga tao, mga kaigsuonan nga misunod niini. Pero alang sa mga taong misuway, kanang suway mga kaigsuonan, di po na makapadayon. Pero alang sa nagpadayon, akong nakita nga gipanalanginan sila sa Dios. Pero dili tanan mga kaigsuonan ni apply. Kay dunay nagtestimony mga kaigsuonan o sa kapastor diha sa Kabukiras, Mindanao, ningon siya nga, pastor, gabiin na kay siyang kanang gabiin na siyang nanawag, madungog na nako ang mga tingog sa mga sapat, mga timos, kanang mga sapat nga maningog anang gabi ibitaw. Maklaro gyud nako nga kini bukid gyud ning ilahang lugar. Kay makita mga badunggan man nako samtang nag-istorya na imi. Ingon dayon siya, pastor, abi nimo pastor, bless kaayo mis imong programa. Dili man tuod mi makadungog kanang magwali kas buntag kay wala may signal ning among balay. Amo ara man nang i-download diha sa amo ang cellphone, amo ra nang i-replay ngeti maglugar nga makadungog mi. Maghilak gyud ko. Unya kabalo ba ka pastor? Ang among kauban diri ning sugod naghatag ikanapo. Oh. Unya kabalo ba ka pastor, anak pagid siya? Nga sa dihang ni sugod siya og hatag kanapo, gipadaghan ang ilang hayupan. Oh. Kay saad man guna sa Ginoo. Pero pipilalang ka mga Kristohanon misunod ani. Pipila lang. Kung imong lantawon maihap lang. Sikad nga nagdala ang akong papa og simbahan. Hangtod nagdako ko diha simbahan, hangtod nagpatudlo ko, nagpamintor ko. Ako mismo makakita sa kinabuhi sa tao. Pipilara ka mga tao nga bibuhat sa paghatag o ikanapo. Muna nga, pipila lang pod ka mga taong tinuod nga gipanalanginan. Kay maumang yun ay makit-an natos bala ang kasulatan. Kinsa ba ang panalanginan? Di ba katong mga tao nga nagkinabuhi sa balang kasulatan?
ug dili tanang mga tao nga nagtuo nagkinabuhi ni ining tanan. Tinuod na oy, bisan ikaw mga kaigsuonan, makabasa makakita kas kondisyon sa imong kasing-kasing una-una kaniadto, sayangan ka. Or baka usa ka sa mga taong sayangan ka hangtod karon. Kay kanang 10,000 ang uskalibo dili na biya na imuha. Dili naman na ako dili naman na ato Kung pananglitan magbaligya kog hayupan na ako'y nihalin og 10,000, ang uskalibo dili na ako Di gyud na mahitabong ako Kay ako may nagbaligya. Ang 9,000 mao'y ako mo'toy ako ang i-manage, mo'toy akong ipasigo. Ang 9,000 ang 1,000 ako gyud nang ihatag ni Lord. Mao nang ako nga pastor, dunay pastor nako. Ako nga magtutudlo, dunay nagtudlo nako. Ug katong naghago aron ko mahimong magtutudlo, maunay angayan sumala sa gisulti sa Dios. Siya mo'y angayan og takos nga modawat sa iya sa Dios. Mao nang diha sa Galacia kapitulo 6, dili man gyud ta ka limbong ani mga kaigsuonan, kay nakit-an man ta sa Dios, di man ta katago sa Dios. Galacia kapitulo 6 versikulo 5 hangtod sa 6 nag-ingon, kay ang matag usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palasanon. Kinahanglan mo pas-an ta, lisod man bugat man, pero atog yung dadon, but ipasabot atog yung buhaton. Dunay mga panahon nga kuanoy kanang bugatan ka nga muhalad sa Dios, labi na sa time nga nanginahanglan ka. Pero kay iya man sa Dios, di man gyud may tabong maatoa ang iya sa Dios. Mao na nga ato siyang pas-anon, ato siyang tumanon, ato gyung buhaton, atong dadon. Mao na niingon siya dinhi sa 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anak kaniya. Pero unsa may mga hilos sa mga naas kalibutan, si Pastor ay nadato. Pero kung imong lang taon ang Biblia, kinsa may gipadato? Ang nagdawat o ang naghatag? Maunay wala nila masabti, kay di gyud sila pud mamati niini. O dili na tutugutan nga usata nga dili mamati niini. Kay mahimong kawang atong pagka-Kristohano, mahimong kawang ang ato ang pagka-tinunan. Balik ta sa Episo mga kaigsuonan, ako tong giklaro mga kaigsuonan, kay naa gyud nato ang trabaho. Ingna gud ang imong kaugalingon na anak ko ang trabaho. Munang trabaho gyud sa pamaagis Ginoo. Kay nangandoy man ta sa panalangin sa Dios. Subiyaan, dili na ta mamakak, dili na ta mangawat. Ang giingon diri sa Episo kapitulo 4, di na ta mangawat, di na ta manikas. Kay ang resulta manggod kung mangawat ta, manikas ta, kita gyapoy mag-antos. Daghang kay mga Kristohano nag-antos. Pila na katuig maurag gyapon ang sistema. Maurag gyapoy kaimtang na ako'y usa sa mga listener gikan pa sa Love Radio, nakadungog ani insya, pastor, nablis ko sa imong kinabuhi, kay isog kay kang muwali about ika na po, bisan daghan kaayong musupak nimo, pero mubarog yun ka. Ang among pastor mahadlok man muwalig ika na po, kay hadlok man siya nga ingnong nangwarta. Unya ang nahitabo may kakaton sa ikanapo, diha ra gyud minimo nakakatog ikanapo. Mao na nga gipaadto ko niya sa Inabanga mga kaigsunan, wala pa to say panagatan. Unya inig-adto nako sa ilaha, padadaan ko niya mga nukos. Unya unsay naa nila ilang ipadala, ako pong dadon, ako pong ibahin-bahin sa ako mga kaigsunan, kadi ko nako marot og kaon. Sumahimo pong panalangin ko ngadtos ako ang mga kaubanan dias pagtuo, kay ako man ang i-share.
ang ato nang ipapanos sa kalibutan, gabahaan po ta na sa istorya nga sa kalibutan. But ipasabot, kuhaan po tas panalangin sa Dios kung ato nang papanos lang. Sa diha nga nagsunod siya sa pamaagi sa Dios, wala na siya mangawat, wala na siya manikas, sumala sa gisulti sa Dios diha sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 8. Kabalo ba mo unsa? 5 ko katuig sa Love Radio. Human sa 5 katuig, wa pagani ikalima. Kabalo ba mo? Sa pagbisita nako sa Inabanga, dias Bohol, Inabanga Bohol, doon na say 5 ka bunsod. Unya, every bunsod, kabalo ba mo pilay makita? 1,000. Pila ang usa ka bunsod? 180,000. Gikan siyang walang-wala, pero sa dihang nagsugod siya sa paghatag sa iya sa Dios, gipanalanginan siya sa Dios. Imagine ha, una to, walang-wala siya, pero misugod siya tikang, nisugod siya pugas. Muna niingon ang Biblia, kung doon na kay gipugas, doon na gyud kay anihon, di gyud mahitabong wa kay anihon. Unsa man po'y imong anihon kung wa kay gipugas? Unsaon nimo pagpugas kung naakas pagduha-duha? Unsaon pod pagwagtang ang pagduha kung di ka mutuo? Bisan kung nakadungog ka. Kay ang kasing-kasing una guba pa. Muna nga ang mga dili magtotoo, ang ilang una wa hinungdan. Puro negatibo. Puro pagpanangil. Dili ta mo sugot nga kitang tanan nga naminaw karon sa pulong sa Dios. Kitang tanan nga namati na kadungog sa pulong sa Dios, inana gyapon ang atong kahimtang. Tikasan ra gyapon nato ang Dios, kawatan ra gyapon nato ang Dios. Kisa may mo ani, ikaw rasad. Basta kay ako, nakakita ang Dios sa akong nauna ug sa kondisyon sa among kasing-kasing uban sa akong asawa. Mo na niingon ang Biblia, gantihan ka. Mo nang niingon dinhi, ayaw na mo pangawat. Kinahanglan mo lihok ta, mo trabaho ta, buot ipasabot buhato nato unsay naas Biblia. Og magkinabuhing matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Unsaon nato pagtabang sa mga kabos? Dili man ta angayang tagaan sa Dios. Kinsa gani ang angayang tagaan? Katong naghatag sa iya sa Dios. Mao na niingon ang panultihon, ang naghatag paghatagan. Dunay mga tawo walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam og kadato. Apan dunay mga tawo nga nagpugong sa angay unta nilang ihatag. Unsa may angay natong ihatag dapat? Ang paghalad sa Dios. Ang paghalad og mga maayong halad para sa Dios. Og paghatag sa kanapulo nga mauiya sa Dios. Bless ka. Pero timan ini ha, inigpugas nato, pilion nato ang yuta. Dunay 4 ka klaseng yuta. Dili tanang pastor takos sa atong mga halad. Dili tanang pastor mga kaigsunan takos nga modawat sa iya sa Dios. Nganuman, dunay mga kasing-kasing nga dalanon, dunay mobaw nga yuta, dunay sagbuton, dunay tabunok nga yuta. Munang ako sa akong bahin ug sa akong asawa, mopili kog pastor nga maoy modawat sa iya sa Dios. Mopili gyud kog pastor. Nganuman, kung makapugas kog yuta nga mabaw, kanang daling masuko bitaw, mabaw buot, daling mo surrender, sayang ang ako ang pagpugas. Mao na nga dili na ta mamakat, dili na ta mangawat, unya dili na ta mo gamit og dautan nga mga pulong kun dili makatabang sa makaayo nga mamati. Kani bantayanan sad kay ni. Ayaw ka mo paggamit og dautang mga pulong kun dili
ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kanini. Unsa may makatabang nga pulong, unsa may makaayo nga mga pulong, pulong sa Dios, wa nay lain. Pero kung pulong sa tao, pulong sa kaaway, makaguba na sa kinabuhi sa tao. Mao nang gamiton nato ang pulong sa Dios. Ang mga pinulungan langit nun mao'y atong kanunay gamiton samtang nagpuyo tas kalibutan. 30. Og ayaw ninyo pasubang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik diha sa diha kaninyo alang unya sa adlaw lawason kamo. Biyai ang tanang kaligot-got. Parion yun nato ang Holy Spirit. Dili nato tugutan nga ato ra gyapong tawhanong kinaiya mo'y magari. Kaligot-got, kapungot, kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay. Aron dili mahitabo nga makasingka ka, ayaw pakiguban anang mga taong init og ulo, mga Kristohanon pero batig kinaiya. Ayaw mo pakiguban ana. Likay bisan gani ang pakigsalo. Unsay giingon? Ang daotang tao makaguba sa maayong pamatasan. Asa na mabasa? Sa sulat ni Apostol Pablo sa Korinto. Ayaw kamo patunto. Unang Korinto kapitulo 15:33. Unang Korinto kapitulo 15:33. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Ayaw pagikuyog anang mga taong way batasan. Bisan pa kung nagdumalan nagsimbahan, wa gyapoy batasan. Kana bitawng mga taong way batasan kanang daghang kaig mga reklamo, daghang kaig mulo. Kay ang gireklamo ana ang Dios man. Muna nga akong advice mo ni, likay ang mga taong naibati, dunay mga dili maayong binuhatan, likay. Uni ayaw panugilo na, bati na siya batasan. Kay ikaw mo'y babati sa dana. Palayo lang. Hilom kang mo palayo. Ana lang. Para makadaig ka sa Diyos. Magkapasalamat ka sa Diyos. Nya, gani mo ang mga kayugot, kapungot, kasuko. Kung sao man nimo pagbiya o sigir kag kuyog-kuyog anang mga tao nga diin ka naguba. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag inusultay kalimti ang bisan unsang kaligot-kot. Nya parion ang balang espiritu ug ang gugma na ikaluoy o niya na ikalumo nga kasing-kasing. Mao na tinuod nga Kristohano. Hinumdumi ang Kristohanon nahimong duha. Kung imong tan-awon ang Biblia, magpili ra gyud ta kung asa ta sa klaseng duha ka klaseng Kristohanon. Kristohanon nga yutan-on or Kristohanong langitnon. Di magyud mahitabo nga di na mahitabo sa simbahan. Mahitabo gyud na simbahan. Diha sa inyong simbahan do na gyud nay duha ka klaseng Kristohanon ug ayaw tuguti nga usaka nga klaseng Kristohanong yutan-on. Kanang kalibutanon, tawhanon ra gyapon. Dapat langitnon na ta. Dapat langit no na ta. Dalaygon ang Dios, mga kaigsoon na nagpanalangin ka nato. Oras na sa akong pagpanamilit. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan, doon na mo'y nasabtan. Ug ako mga pag-ampo nga inyong nadunggan o nasabtan, inyong ikinabuhi samtang napatmos kalibutan. Kay sama nako, kamo ug ako muatubang usab sa Ginoo. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga minsay nga among nadunggan. Imong gipaila ka namo ang duha ka klase sa kinaiya sa tao nga may pagtuo kanimo. Amahan, salamat Ginoo nga imong gipaabot ka namo ang tinuod nga magtotoo ug unsa poy kahimtang sa dili tinuod nga mga magtotoo. Salamat Amahan.
nga imo kami gitabangan sa pagdumala sa mong nauna ug sa among kasing-kasing aron kani hingpit nga mabag-o ug magkinabuhi diha sa imong mga pulong. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo amahan bisan pa ang mga prayer request. Salamat Lord nga imong gitubag ang tanan. Kau Dios mahimaya mapataas among kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen. Kini nyo igsoon Pastor Gideon, oras na gyud nga manamilit na sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Akong advice, ayaw mo kawili. Ayaw mo pagduha-duha. Kung iyas Ginoo, iya gyud ang Ginoo. God bless. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,